Pwede ra sa na imong anaon day. Kana tindog lang. Ano? Ana lang. Tindog. Be. Apil dito lingkod. Are day. Una ni si. Una ni chair. Oh, Ready na ni? nagwanam ka na. Oh. Ready na ni ha? Di na ko mapagpusok kay di ba ko Hindi ka pula magpusa. Hindi ka sa bok wala naglala ko ruhay siya. Lalahat Hindi ba pala kini-kini na. Oh, inana ba pwede yung kapag Saan man? kini-kini mo pwede. Ay, kako ano na. Naglala ka lagi dito dito. Naglala mo na ang siya. Ring. Hindi ka mo lalag po sa. Dali day. Dali na lang ito. Ano ba customer oy? Diha sa kajut ring oh. Diha sa kajut ring ko sa. Isa. Diha sa kajut ring. Balik dyan, isa kay. Balik dyan, sa nakakapit ko. Oo na ha. Oo. Sayang customer. Okay. Sayang bitaw, sayang customer. Oh, ada dagang pusoan. Para na ni og magtagay na mi og maani ha. Tagay mi og beer. Oo. Tagay ta. Kamera na na yan. Sakto na na oy. Apit. Uyo magka